Agad sa kanginan sa Fon Morales, asap gida ha, always say a prayer, di lang sa atong kagalingon ang pag-ampo, kundi kanatong tanan sa tibok kalibutan ato iampo mo igala sa tanang mga katalagman. Magpasalamat kita sa Ginoo labaw sa tanan, nakitigaan kita grasya, matag adlaw, kitigaan kita may panglawas. Lord, salamat yung kayo. Salamat sa mga grasya ang gihatag mo. Asap gida, always say a prayer. Bueno, karon may gala, ang isuat tampo atong atagan o patigad pinadakin is usak ka lalaki nga magpatawag lang sa ngahan nga Gringgo. Naluoy ko niya akong anak. Kay mahadlok ang batang eskwela. Mautong, akong giyangyo ang maestra kong saon. Gipangutanan ako kung saon nga maka-eskwela ang akong anak. Aron yun inyo masabtan ng mga panghitabo. Inaniyaon ako pagsugod ay. Kinahanglang i-enroll ng imong anak, Gringgo, kay maluwit ang bata. Uy, wala rin taon na yung makamahuan. Lagi ma'am. Pero ang problema gud ma'am, naamgud aning bata taon. O saan yung problema sa bata? Problema aning bata ma'am, kaya di mo suod eskwela. Bisag kung saon ko guroy, malugnot, mahadlok man. Nga mahatlog mo na siya. Ambot rin bata ma'am ay. Sige lang. Kaya adtuon ako na siya sa inyo. Ako nang suruyon dito ang bata aron musud sa eskwelahan. Maluoy taon tas bata. Uy, mudako na nga wag hibang kaagay. Ay, salamat yun kayo ma'am kung imo nimo pa eskwela taon akong anak. Sige. Maadto na lang unya ko sa inyo, Gringgo ha. Sige, salamat ma'am Patricia. Sa tay? May maani sa ato nga maestra? Oo, cham-cham. Maanis ma'am Patricia. Mag-unsa man siya nga ni? Nasa tuyo ni mo. Ha? Ako cute? Di ko uy. Di ko matubang niya. Mura yung kagdakong taon. Yung kang kutubang ha? Nga, dili ba kanya saon? Dili lang ko tay, mahadlo ko. Nakakita man ko ni Butsoy nga lusnit iyang dunggan sa iyang maestra. Milakot si Butsoy. Awasin babadlong sa Butsoy, mong gilunit sa dunggan sa maestra. Lunit yung dunggan sa maestra. Napabadlong to sa maestra. Luniton yung ka. Ako gani sa una. Kapila ko lunitas sa maestra. Kaya napabadlong man ko. Waga kita niya akong dunggan. Tanawa. Tay, may inata ni gamay. Mura ni dunggan si Windy. Padunggo na ko. Basta dili jud ko kay mahadlo ko. Mayo! Gringgo! Mayo! Ay, nanay na. Siya na ron. Mampar... Mutago ko, Patricia, Ari, ma'am! Mutago ko. Mitago ka siya. Chab-chab, hoy! Hak na ba tayo? Mitago pa noon. Pagtakidor! Ay, ma'am, matay. May ano yung taon ka? Gringgo, uy, kay gusto ko nga maka-eskwela gid ng imong anak. Nya asa naman og bata? Ang bata nga to, ma'am. Ay, pag nakadungog siya nga, misangpit ka, midagan, tapos yung kwarto, ay, nakadlok. Sir Gringgo, adto abi pagaw sa palihog. Ingna nga dili sa angay mahadlok, kay di man ako siyon saon. Sige na pagawa sa, ako ay bahala makigsulti niya. Sige na. Oo, ma'am. Tara, ma'am. Maunis cham-cham, ma'am. Yes, I know. Nagailan ako niya. Dali tangga, ayaw kahadlok na ko ha. Di mo ko mangaway, dali. Dili ka mangaway? Buutan man ko. Ha? Buotan na si ma'am Patricia, buotan na. Pangga ayaw kahadlok na ko ha. Di man ko mangunsagod. Buutan ko. Haunya karon gusto na ko nga mo eskwela ka. Adto ka sa akong klase, adto ka sa akong room. Dili ko uy. Mahadlo ko. Awaran ko ni bata, ma'am. Sige. O sa may gusto nimo nga mo eskwela ka, gusto ka gindot nga bag, kanang bagong lapis, nya papel, hasta notebook, kanang mga nice nga notebook. Tataan ta, gusto ka? Sige niyo, sukot yun. Gusto ko, musakot ko, basta naalang si tatay. Sa'yo na ako, ano kung sa taon Gusto ka? na ako nga na si tatay tuktak at mi. Paskilahon ko ng kapel. Itang doang maeskwela, tay. Kaya kamong duha, Cham? Porbida. Gusto ko kitang doang maeskwela, unya tapat ta. Ana, nya unsa mo na nimo, Gringgo? Kinahar ni ba tayo mamagan man? Raskang hasula. Saon na ni mamay, di mamiskwila ko anak. Mo eskwela siya pero gusto niya nga naa ka, kamong duha. Sabot mo ba sabot, mama? Mapil ko iskwila. Anak yun na. Bagas ka! Pagkakidot! Gusto sa bata nga miskwila siya, pero na ako siyang tapad. Mauto nga, misabot lang sa taon ng maestra. Ani na lang, Gringgo ha, mao na ato buhaton. Uban nilang ang bata sa school, niya hangtod nga maanad na siya, musugot na. Musugot naman na siya nga biyaan nimo, pero sa pagkakaroon, mahadlok pa manggod na siya, mao nang kinahanglan nga imog yung ubanan. Mao dahil gibalubanan kasi mong anak. Ano? Hadlok siguro na imong anak. O niya, mapil sa kong lingkod dito, ma'am. Anak, Pagkakindot yan. pakita na lang siya nga may eskwela pud ka, Gringgo. Kasus, kindot ko. Pagal sa bilyan, ani. Kindot! Pre, Gringgo. Unsa ko na, pre? Askang nga na ko ni mo anang isunod mo. Uniform, pre. Bay, sido.
Pre, mag-subject na yung gusto lang, pre. Oh, basig mag-subject. Unsa mo tawag ka, pre? Mag-subject na, pre. Lagi. Labara eh. Mag-subject na, pre. Laro. Dili no na mag-subject. Pero kuan ba nga kung gutahong anak tao, di ba sugot tawag di ba eskwela ba kung guwa ko. Ah, ah. Kay bata oy sugam ma ko kapil. Mao din kuyo ka pero may pre, nag-eskwela sa mong bata. Og yung kayo. Di ba siya mo eskwelahan basta di ko mukuyog niya. Mo nang banubana lagi na ako kay para may grado sa taon ning akong anak. Dali na, tay. Kay basig masuko si ma'am. Nakasapaan gani ko, di na yun ko musuot. Awa lagi lagi. Anto na sige. Mga pare, are sa mi. Oh, sige, Tara. pre. Ayo, pre. Pre. Ayaw po kumpiya sa mga anak, pre, ha? Okay, class. Doon tayo bagong kauban ron ha. Inyong bagong classmate. Mao ni ayangan si Krishami Baliliw. O tawgalan na siya chum for short, okay? Na kini iyang kuyog ato ning guest dinhi. Inyo sad ning makauban dinhi sa klase. Okay, class? Hi, hello ninyo. Ante, gawang naman natin yan. Ano ma-apel man natin? Bugo natin yan. Sige, balik-balik grade 1. Tahod ko tago. Nagluta. Ma! Ay, bilang. Pagkasidot. Kang nagawa ni anak ka. Kitain kung away tao sa bata. Bata pag akong kontra. May gani kay dadaan ako gamam. Hilom na po taon. Kunya, dito na dili mo sugot akong anak ka share mo sa. Ipakuyog yung kuso sa classroom. Mura na yung kong estudyante. Okay, class. Doon na kayo babasa ninyo, ha? Pero, una, kinahanglang inyo unang litukon kung unsa ang mga letters ini. Okay? Akong itudlo, pinaagi din akong stick. Unya, isulti ninyo unsa nga litra. Okay, class? Cham-cham, nahibaw ko nga bright ka. So, litok ka kung unsa akong itudlo din nga litra, ha? Okay? Kini. T. Kini. A-B-L-E. Good. Unsa ni nga word? Table. Very good! Ato pagpaka si Chom Chom, class! Okay, ang sunod. Ang akong tatay, ma'am. Man? Ah, Ha? Akong sa binuang. Siya na sad, Kanahan- ma'am, akong tatay. Kanahan Bright ni man bata? ni akong tatay. yes, tinuod bitaw nga bright na imong tatay. Okay, Gringgo, stand up. Ha? Kainak. Okay, Gringgo, ha? Ma'am, pwede lang ko ma-excuse sa di taon. Uy, Gringgo, ayaw pagkawawi imong anak. Tubagan na lang ni. Sige, unsa ni nga litra? Kuan ma'am, hakbian niya. Unsa ni nga litra, uy? J lagi. Ha? Joogle. Unsa basa ni? Google. Patay yung Google sa Google. Paita ni kalaki naman ako. Pwede ikaw na lang mo school? Ayaw, tatay, uy. Si ayaw, Uyog tatay. lang ta. Naam ko ko'y trabaho ko. Undang lang ko, uy. Ayaw. Di man ka kamuban na Ano, ako sa school. muban ko. Kumijahan na di ka. Kanta sa ko eh. Everyday kanunay lang akong magpaatbang sa balay sa dalaga nga akong naibdan. Kung mahimo pa uta akong ilabay, kininggok mako nga tionahay. Kuno galing sa unman ni inday king dughan di magmahay maang kunto ang kalipay. Kung dili mo sugot sila si tatay, mga sawag yung ko ni inday. Training, aping mong manggahon, dughan mong dawutan sa kanlaon. Lawas pa ni mo matintalon, makabibihag nga sudungon. Training, musugot na training, nga ako kanimo makigwiding. Bisan ugma kasalta dayon, sa akong gugma ikaw musgon. Siyang kabulan di ka gutumon. Every day I'm looking, always standing, seeing, ni inday no talking. Because I'm a friend to my beloved, a friend to tell him that we get married. Every moment, every second, every minute, every hour, I am dreaming, ni inday training. I cannot be always drinking forever, because I saw her, she has new lover. Oh, training, kasakit ba training nakita ko ang imong nobyo mikarinyo ug sa tagumit ang nguy ko. Training, di ko na maantos ang kahapdos, may pahinoon og matapos kaysa magsudong nga magantos. Training, oh training. Training, Tatay, tuloy sa niya ako kanta, tatay, ha, para sa music na mo. Oo, mabitaw nga, nag-practice ko na.
Tay, ang atong homework iman nang nahuman. Oh, wala ni mo, ati man na imong humor. Wala lang, tay, kay naamin ka. Oh. Mukopya raman ko nimo. Tay, sayop di ay tong akong answer sa math. Ay, sos, naka ng mat mao na pinakasayon. Bright kayo, gilid ilmara na. Limbog-mog lang na. Naglisod man ko, tay, uy, kay naglibog ko. Ay, malib ka ni mo. Naglibog ko tatay kay katong isang adlaw ang nagtudlo si ma'am nato. Ingon siya 3 plus 4 equals 7. Oh, sakto mo na. Sakto laki. Unya. Unya pagkasunod ugma, miingon naman sa siya nga 5 plus 2 equals 7. Unya. Naglibog ko tatay. Asa may tinuod ana? Anak, kanang mataon. Uban na bali-balihon lang para malibog yung ka. Pero ang answer, maurag hapon. Mao nga ikaw, ay padaan ng libog-libog. Labi nagbalihon ang mga numero. Balihon o pangutana. Balihon sa din mo answer. Ay, ana di ay na tatay. Oo. Bali-balihon di ay na. Bali-balihon ra na. Pero maor na yung answer. Ay, be, ikaw, be. Balihon na ko ang pangutana, ha? Ya, tubagag ka, ha? Oo. Tubagag ko, ha? 4 plus 2, pila. 6, Good. Sige, atong balihon. 2 plus 4, pila. 9. Oh, anong naay man na? Ingon man ka nga basta balihon ang pangutana, balihon sa dang answer. Tanawa ang number 6 tatay. Unya, baliha siya. Ana oo. Nabali na. Unsa man ang numero ha? Naay to na. Dili na 6. Dili na. Aw mo na answer. Bugo man ka tatay. Ma'am, Gringgo, ano sabi ato? di lang kumusuod ng imong classroom. Ay, anak lang ko sa kawas. Unya, masugot ng imong anak alas gawas. Nambot ang bata mo ako, may gipakawawan ni bataay no. Ayaw pagsulti anak, uy. Kay ang bata, wa mahibaw ang imong gipanultig yun. Nya po tilong kun diag sud ha. Nga mahimo ra man og aril ko sa gawas maghuwat ya. Ay, Gringgo, di ba nagsabot naman ta, nga uban nilan sa ng imong anak diya sa sud. Pero may eskwela gid ng imong anak. Sakripisyo hilan sagod na. Usab day gusto nimo nga di na may eskwela imong anak. Gusto kang way hikat una ng imong anak, magdako nang akuwang sa lamag. Hay, paita ni bata ay. Tumani lang sana. Unsa ba imong gusto? Sige tumani to ni kadako-dako anak niya, mausab namang kinabataa. Ay, hangtod kanus amon ko ani taon mag-antos ba hangtod kanusa. Tatay, Hmm. ingon among maestra katong amiga ni Ma'am LV nga asawa ni William Ah. nga pasayuon ko no mi kay dunay programa nga among eskwelahan. Nga? Akong giingnan akong ma'am nga kita ang may Paris. May practice ta karon tay. Usa mo ay kung apil taon na samsam. Oy, wala ko ilabot ana. Masugot man si Ma'am tatay nga kita ang mag Paris. Di lagi ko. Kita lang gud ang mag Paris tatay Di, good. di ko kumaw sayaw. Sa tanan mo ni kontra nako kanang sayaw di ko kumaw na. Sabot ka? Di ko sayaw. Oh, dili ka. Di sa ko may eskwela. Sabi na mo mga klase bundang ka. Basta dili ka makik Paris nako. Di na ko may eskwela mo undang ko. Bata. Basta kay dili ko ha. Di ko sayaw. Kidod di mo eh. Saon man ni ako nga ang pinakakontra na kuno kana yung sayaw. Di ko kumawa na. Unya mabugo sa yung bata. Aw agi ko musugot ang tunang undang taon ako anak. Maglisod na sa ko pa eskwela kay nanluod naman taon. Di ko no. Kung kamoy pasultihon, sabay buhaton nako ani. Gringgo. Good morning, Mama Mary. Salamat. Kuya Gili, good morning. Lord, thank you, Lord. Sa tanan nga namatiro namo, thank you kayo sa kanuna ninyo pagpaminaw. Okay. Okay. Atong i-sender karon Atong sender si Gringgo tao na Gringgo tipi. na. Aw, Si Gringgo. sorry. What wala po? Si Naan- Gringgo na, si Gringgo. Naana naman lagi ta. Basta na Gringgo, si Gringgo hunasan lagi ato ma. Kay Gringgo Star sad na. Gringgo Star, Oo. no? Kanis Gringgo god. Mao sikat mo gud is Gringgo sa una po Gringgo nga. Uy ato ni Perry baw ati pres ha. Nga dibalik na atong perspective ni Rubin Arcanoy. Oh, nibalik na. Nagsugod na. Si Ruben Gyud mo yun. Oh, ni Ari gyud. Og ni apon si Kernel Nestor. Humisilyo, ni suroy po na to din eh. Ang atuang, Sir Kernel! Daray. Nestor Humisilyo, ang atuang pinaka-the best nga technician po Beste! sa mga Okay. the best nga technician na to din eh. Okay? Atong sender sa problema, gulyat ay
Katong iyang anak. Iyang bata, Iyang anak taon. oo, tukate, bright, pero Pero eskwela pang dili mo kuyog ang papa, o itapad yun niya. Oo. Inig oral recitation, Ah, ah. madali quizzes ka ng question, patindogon ng papel pa, papunta na kapil ang papa. Mo lagi pagkabuguya na. Luyas papa taon niya kanang papa wa man taon wa man maanda na ng mga Google. Ang siya basa sa Google. Oh. Kayo natibol pa sa to ma'am, tabli sa to. Oh. Parang kani ato grade 1 pa ta, di ba? Oo. Kanang made in USA, kanang karton bitaw, ato sa basa made in USA. Hi, my last Made day. in USA, made in USA. Hi, my last day. Katong guys, eskwela pa po elementarya, mga grade 2 man tingali, grade 1 ba. Gahilantan, magpaparo sa balaya. Kada bitong mga sanina, mga linaban, isuod mo na sa tumama sa mga karton. Isangat din sa taas sa, doon sa gunting. Kubas mga unan, basta na kus karton. Alpine. Alpine. Inig eskwela sa bata, og naay mga assignment ang papapabuhaton. Katong naan sila'y murag activity nga sayaw-sayaw, ang papa niyo ko na mo ipares. Sa lagi. mga niyo ko na siya mo Sayaw sayaw. sayaw taon. Eskwela kung dili magpare sila yung papa. Yan Oh, lagi? Sao na lang. Kaluoy po sa tatay oy. Daloy uban-uban lang usa na. Nya madugay maana na nga siya na lang usa tingali dili na lang magpauban dako-dako na ang bata no, di ba? Tindo Oo, na. kay- Uban nila usa. Loy sa amahan oy. Kay gipabasa siya og knowledge, nuligol. Uy, hindi tinuod ka mag-apil sa kakatuon. Magkatuon sa Katuon wala sa sa grado apil. kayo, di ba? Oo, Sino ba na? ganoon. Maapil Ay magkakatuon sa sa gamay. sige. Ug atong paambitan sa kuan sa Efeso 6 versikulo 4, mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Nindot manoon og mukuyog siya ate pres kay maapil sa kakaton kay lagi, Google. Google. Knowledge, nuligol. Knowledge no ligo. No, wa pa siya mukuyog sa bata, di siya kay bawo. Sa kibaw. Mm. Manay, kuan nila na, antong sa lang una na kuan, kanang tatayo, antong sa lang una, imo Sana. na pauban ni mo, total, kay naabay bata nga mahadlok pa. Kasagaran ba yang Kanang grade 1 o Kasagaran ba grade 2? sa mga batang mo sit in dito sa eskwelahan ang mga mama. Kanin siya papa. Ang ako lang ikaingunin mo dong doon na kay mga buhaton sa bahay, buhatan lang sayo anang sayong kadlawon. Pero ako sa una ate pres, tinuod gani. Ang ako papa sige paluap dito. Nya ako di tagsar mo gyud gumsud adto kay mituhan, magkat-kat mo ko dito kay adto muha ko kay mito. Gabihan ni mo kabugoy. Magkatakanta ko dito sa kay mituhan, kuyo ka to amigo nako nga si Roger Katulong. Adto dito mo ato ako papa dito sa eskwelahan, si mga operario mo to misa. Siya asa mo sa Leandro ni Felipe. So, wali mo suod ma'am sa so sir, may peke mo eskwelahan. Adaan lang pa kanaan dire. Imong anak wag yun dire. Amo tayo kita ko papa dito sa kay mituhan, abino na lang. Kaminsan og malate mi ato kay bukid malking amo ning ato musklay ko malate mi di na lang mi misod. Unya na lang may musod, di ko mas paniod to ato mi magtiko ko dito at isa na ganang atis dito na eskwelahan ato mi dito kaon mi sa among baon. Istorya din sa akong manghod nga babae, akong manghod nga babae, wa ka pa sa grade 2, so balik sa grade 2 ako grade 3 na. Ako grade 3 balik sa grade 2 pero nibaw sa katuloging in English sa kanang daw. So, kanang daw kay naa may in English anak manoy unsa man sa selfish. Dai mao na grade 2 pa ako grade 3 na. Selfish ang maligam ng isda. Ako na namin na pungko. May pa dyan nabalik ko grade 2. Akong ikasulti, akong pasultihon, nasakto itong ni Mati Pres, kuyugi lang una. Kuyugan lang, ay. Dako na na. Tapos na sa imong anak. Oo, dako na na siya. Sige lang kuyo magsayaw. Karoon mo kapil kag-exercise. Sayo ng tala. Sayo mo talo. Dili ka ng TikTok. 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 Oo. TikTok. Mag-TikTok niya tala. Wala ngay. Sige. Nahala. Maayo man na sa kay makapil gawas ka matabangan nimo ang bata, nasa kay makatuunan sa imong kagalingon kay wala man taong kay kanang knowledge pa sa kanang pareha ang ubang mga ini. May noon. Oh, magkatuon ka ginagmay ba? Kaya nagdako na ng bata, high school, ay tuging na magpakuyo Oo, mo. labi nag kuyugan yung kana bata pa man mahal magdagadaga na Mas pahinto nang kuyugan nimo kay matiman sa nimo ang pagkaon. Oo. Magkatuon pagka na. Ana, niya labi nag ang inyong eskwelahan daplin og highway. Problema lang, di na trabaho yan tatay. Mao lagi. Oh, sa iyon lang. Oo, no. Sa iyon lang. Trabaho sa tao. Oh, sa iyo lang na yung mga trabaho no kay ilabi na sa ako naging ulo mga eskwelahan karon ate pres nga daplin og highway ang mga motor, ang mga Oo sugin. na. kana. Disgrasya ba, no? Pero sa amo, Sakyanan. pero sa amo karong si Manaha adunay kanang college student pa siya pero wala gid
driver's license, nalid sa niya, dentist pag sa among lungsod. Nakabayad ko no dili sa hospital 75,000. Wa na ba lisensya sa nag-drive? Labang baro. Oo. Pero karon na naman mga barangay tanod, no? Ah, nanay mo uman sa traffic, Ate Pres. Mas Oo. may naagyod. Aron dili madisgrasya mga bata inig laban. Oh, mao na lang to kasi nga ani niya. Gringgo. Oh, Gringgo. Mao na lang to kanang na ang okay ra na kuyog-kuyog ang bata kay sumadu kay maanad naman na siya. Ana. No, dili labi na makatultol na siya na lang usa. Para malingaw ka, panguyap-uyap pila ng maestra. Na alright. Mga bubog bambina. Okay. O sige, mga maestro kay na mga maestro pra mo. Sige, salamat po ko na natin kalaman nun. Kada ko ang paso.